is freedom. The title of that song was The Father's House, and kana bitaw usa ka istorya sa usa ka tawo ba nga bisan pag unsay kanang failure nimo, that is not the final. Amen. Every time you muduol ka sa balay sa amahan, balay alampuanan, ma-restore ka ingana, no? So let's open our Bible sa word ni Lord in 1 Chronicles chapter 29 verse 10 hangtod sa 13. 1 Chronicles chapter 29 verse 10 to 13. So paabuton mo na ako. Are you there? Amen. Praise God, no? So dugay-dugay na kong makani. Dako na kaayo. Praise God. So let's read all together. 1 Chronicles 29, verse 10 to 13. David praised the Lord in the presence of the whole assembly, saying, "Praise be to you, O Lord, God of Israel, from everlasting to everlasting. 11, yours, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the majesty and the splendor, for everything in heaven and earth is yours. Yours, O Lord, is the kingdom. You are exalted as head over all. Wealth and honor come from you. You are the ruler of all things. In your hands are strength and power to exalt and give strength to all. 13, now, our God, we give you thanks and praise your glorious name." Let's pray. Father God in heaven, we glorify your name, Ginoo, nintaknas kagabion. Lain-lain kami Ginoong mga ginaulian, matagpamilya, lain-lain kami Ginoog mga ginasakupan. But salamat Lord, nganining kagabion, imuming hiusa, diin dinhi sa imong balay alampuanan. O God, we pray that every hearts niining kagabion, Ginoo, makasinati gayod sa imong dako kayong pagtandog ug panghikap, Ginoo. Lord, we stand before you, we acknowledge your presence, O God, niining kagabion. Gikan sa pinaka bata, Lord, hangtod sa pinakamagulang na din, hey, O Diyos. Kadaghanan diri mga batanon, Ginoo. And Lord, this is the time where doon na kayo makit ang mga batanon, Ginoo, nga doon na gitinudanay nga pagsimba o pagpasalamat diha ni mo, Lord. Salamat nga ang imong mga pulong. We pray, Lord, even for the one who is watching right now ani nga live stream. I pray nga, matod pang Paul, Ginoo, nga ang imong mga pulong dili ginapos. Ang uban dili makaani sa mga kasimbahanan, but thank you Lord that your word mo abot isan asa, Ginoo, bisan sa nagtan-aw ani nga live stream. I pray that they will also bless Lord by your word. We give you thanks and we give you glory, believing that you are here in this night in the name of Jesus. Amen. Nag-amen. Atong pagpakan si Lord igsoon, ignasay mo tapad bisag layo. Dalaygon ang Dios. Hallelujah. So I was assigned in 1 Corinthians Chronicles chapter 29, verse 10 to 13. Mo ni ang time igsoon nga tigulang na kay David. And nana siya sa edad ba nga kana bitawong mupaalam na siya. So ingon si Lord nga, "David, excited kay siya kay nanay mga materials." Imagine when you read that chapter 29, makita ka din na nga nagprepare siya 3 million ka kilo nga mga kanang si tawagan ning puthaw niya, mga gold 100,000, mga plata 250,000, and excited ko siya nga Lord makahimo gid kog balay nimo, balay alimpuanan, because this is the first temple nga gam-on sa mga Hudiyo tungod kay tabernacle lang ila sa unang panahon ani nga tayma. So excited kay si David tungod kay history kay para niya nga siya makatukod ani nga balay sa Ginoo. So grabe ang yang gihimo gid ang pinaka the best niya para sa Ginoo. Kung ikaw igsoon muskwila ta, no, atong buhaton ang the best para natin dako kayang grado. How much more para sa Ginoo? I don't know, this is really kanang muni pinakatinuod. Your true identity is when you are alone. Kung ikaw na gid usa. Usahay, grabe kay kadasig, grabe kay makahimog paghatag og best sa Lord, but kumusta man ka sa panahon nga ikaw ra usa? Amen. No? This time was David, si David iyag yung gihatag ang pinaka the best kaayo diha sa Ginoo. Nga Lord, tiguwang na gud ko Lord dunya. Kabalo gud ka kaayo nga ingani. So my subject for
this evening is all about. Worship is a lifestyle. Tanan mo yun, worship is a lifestyle. So, this is the time in chapter 10 to 13, money ang time nga prayer ni David, where kana bitawong hangtod sa katapusan sa yung katugalang. We know nga si David napakya siya, but kana bitawong sa katapusan gihapon sa yung kinabuhi, militok gihapon siya pag-ampog, pagsimba sa Ginoo. I hope nga dili lang ka makita magsimba sa Ginoo nga batan-on ra, but hangtod sa tibok ni mong kinabuhi. Kitang tanan mga lagad sa Ginoo igsoon. Amen? Amen? So, God gave us 24 hours. Can say, nai 23 hours na dere sa usaka adlaw. Kitang tanan igsoon. 24, amen? And money ang pinakasimilar, nakasimilar or the same sa tuag, because God gave us 24 hours. But kabalo mo, say ka na, pagpakita ba nga, si Lord, dili unfair siya nga Ginoo. Kung dili fair siya nga Ginoo. Mga tao nga nangalagad niya or wala nangalagad niya, gitagaan ng 24 hours. No? Gitagaan niya, duha ka buok buslot sa ilong. So pagpakita, igsoon nga, siya ang Diyos good, nga dili ko kanang pabor-pabor. Ari ko, tagaan ako siya, gininhawa nga, kuan. At imong gininhawa, karon ng si Manaha. Kaya wala ka nangalagad na ako. But, kung atong tanawon, kitang tanan na kasinati sa gitawag nga panalangin. O sa hindi na ito ma-appreciate ang gihimo ni Lord sa itong kinabuhi, no? So mga batanon, ayaw focus sa kanang appreciation or kanang nagpakita effort sa imuha. Magpakita o kanang pagkuhan, attention sa Ginoo. Amen? So, kabalo mo say pinaka-dissimilar, kanang dili pariha na ito is kanang gitawag nga lifestyle. So, worship is a lifestyle. So I want to talk to you about this subject. Worship is a lifestyle. Tungod kay, kung imong tanawon ang life ni David, makita nimo nga gikan sa iyang pagkabata gyud. Hangtod sa iyang pagkidugulang, yes, napakya siya, but makita nato nga gitawag siya a man after God's own heart. Because lifestyle, makapangunta na ito, mga anong lifestyle ni David nga magsimba gyud sa Ginoo? Makakita ka na ebidensya na Psalms o kasagaran sa mga writers sa Psalms. So ingon diri igsoon nga David was a man of God's after own heart. Kanabang nakapalipay sa Ginoo gyud. Daghang magdibidibid ra nimo kompan mga babae bantay gyud mo kay nunay. May magpadibidibid ingon nga day. Ano no? Kanang ayo kumpiyansa. Kay daghang kay magpadibidibid. Nga abihan nimo siya nakapalipay day kabalo kaday ikaw gyud bugtong itik nga nakapakapas sa dughan, no? Kadungog ka na, ay, pangkaraan mo na siya. No, dagan kayo. And, daghang magpa-David ay kumpiyansa. Sigurado agad kung ikaw babae, tinuod pag na siyang David. No? So, David was a king or chosen by God. Usa siya gipili. Amen? David was also the one who was the author of the book of worship, which is the Psalms. Dili lang siya, naay mo usas, but kasagaran, majority, si David may kasagarang writer, ana. No? And David was one of the greatest examples sa gitawag nga godly lifestyle. And my question is, kumusta man ang atong lifestyle? Katong pag-kuan, quarantine, si Lord, kakita ni mo, God. Unsay imong lifestyle? Samot na sa mga batanon, ingon si Pablo, ingon kasagaran sa Bible, nga pagbantay sa kay ayaw awata ang kanang binuhatan sa mga batan-on, because kasagaran sa mga batan-on karon samot ang mga tigulan mga kumusta man si kasulti nimo sa mga batan-on ron baon tubo ron ate nanay moingon gan sila waha gud batan-on ron dong di na gani wala respeto no wala kay igog magtubag-tubag sa ginikanan, and I hope that kanang kanabitaong ako kailas ubang mga tao dire daghan mga batan-on, but I hope nga inig makita ay manggaling ta makita gud ba nga ang inyong kinabuhi kanang naitinuod ng worship ni Lord. Nag-worship sa Ginoo. Amen? Pwede ba nga itong pagpakan si Lord igsoon? So, iyon to reverse 10. David praised the Lord in the presence of the whole assembly, saying, "Praise be to you, O Lord, God of our father Israel, from everlasting and everlasting." Mani pangutana din hinining kagabion, nga nung makaingunta nga si David was one of the greatest example of godly lifestyle. Number one, I have only 3 points. Ani, number one, David knew that the God he served is the God of everlasting. Usa sa example, greatest example nga Bible character nga to makita is si David, because kung yung tanawon igsoon, makita nato din hino nga kana bitawong
Bisan sa pagsulat, makita niyo ang mga sulat niya sa Psalms, magrabe good kayo, Lord, naghilak, nagbaha ang akong kwarto, akong higdaanan sa akong luha. That is, exaggerated kayo. And makita na to ba nga, grabe ang iyang intimate relationship ni Lord. No? Kung unsay sulod na to, mamanim gawas. So, kung unsa ang iyang, because worship is an expression sa imuha, diri sulod. So, kung ang usa ka lalaki nahigugma sa usa ka babae, siyempre, iyang ipagawas ang iyang pagbati. So, usahay, usa sa pinakadako kayong impact sa babae nga matandog yung ayo sa iyang mga effort. No? Bulak, mga usakunsa. So, ang babae po, mura po na ay kurente. Amen? Nga naman, tungod kay, he express unsay iyaha nga nasulod sa iyang gasing-gasing. Amen? So, and kabalo kayo ta nga si David, he worshiped the Lord. Ang iyang lifestyle is kanabang pagsimba sa Ginoo tungod kay nasabta niya nga ang Dios nga iyang giilagaran is everlasting nga Ginoo. And wala na ilaing rason nganong nakaila siya nga si Lord everlasting. Number one reason, wala ilaing rason because of his intimate relationship ni Lord. You cannot know that person kung wala kay gihatag kayo nga oras panahon nga mo spend ana niya. I don't know kung unsa imuhang private time ni Lord kanang ikaw nagud usaog si Lord, diha gid ma challenge ang tinuod nga pagka ikaw. Because Christianity is a relationship. That is not about ritual kanang mga ginabuhat, but this is all about relationship between God and man. Amen. So ingon dere igsoon sa Isaiah 40, 28 to 31. Isaiah 40, kapitulo 40, versikulo 20 also, hantod sa 31. Do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary. And His understanding, no one can fathom. Maybe, pag ingon ni David ba, ani nga tayo sa verse 10 sa Chronicles, ingon siya nga, praise be to God, who is the God of everlasting. Nagbasa siya aning book of Isaiah. Because, ani nga tayo one of the book nga ginasunod sa mga Hudiyo is the book of Moses and the book of Isaiah. So, ani nga tayo gabasa gro siya aning, and then wala lang niya gabasa, but iyag yung nasinati si Lord mismo sa iyang kinabuhi tungod sa iyang panahon diya sa Ginoo. Amen? So, ingon sa daring nga, ingon sa Isaiah nga, He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youths grow tired and weary. Batanon, gi example diri tungod kay batanon, di gina basta-bastang mawadag kusog dayon. Tibuok, lima kagiman, basketball, lahat na pong dula. Grabe, no? Pero tulog, dako po kayo. Kuha. 31, but those who hope in the Lord will renew their strength. Ignay yung tapad. Ayo lagi. At pangayo og kanang hope anang iyaha lagi ato ra gud ni Lord. Ingon dere igsoon, they will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be pain. Amen. Ato makita igsoon nga ang Dios nga at gilagaran ni David was the God of everlasting God. And ang imong gilagaran pod nga Dios everlasting siya nga Ginoo, but pasabok immortal di siya mamatay. Amen. Muna nga ang atong makita diri nga ang iyang pagsimba wala gyud pagkahunong. Kay kabalo siya nga mahunong ang iyang kinabuhi, pero ingon si Lord last Saturday we have our devotional with the music team and sa morning, and then kanang usa sa giingon dito sa Psalms 30 man guro to, ingon dito nga Lord, ingon si David nga Lord, ayaw sa kukwaa, Lord. Nay, makita naman dito nga. Ako rin ipare-praise nga. Lord, ayaw sa kukwaa, Lord. Kay, huwag mamatay na ko, wala ni mo simba, wala ni mo dayag ni mo. No? And, ganda na ako, as in, grabe ya, good guys, ya. Pero kita, be, pugsan pa ito mo dayag. Mo text pa si pastor, asa naman siya, lit bag yun. Ita. No? Because, ang atong nga pagsabot, because we have this attitude, like, kanang, Israel ba? Kapila si Lord nagpakitag milagro, kapila si Lord kanang nagpahinumdom, the prophets sent by the Lord. Pero kalimot ra gihapon, no? But iba ni si David.
Makita nato nga usa sa pinaka example nga nagkinabuhi gud sa pagsimba as his lifestyle is kana bitaw nasabtan niya ba nga ang Dios nga ilagaran niya everlasting. Worship is a lifestyle because our God we serve is everlasting. Amen. And number two reason igsoon nganong we need to worship the Lord in our lifestyle sa lifestyle nga worship. David knew that the God he served is the owner of everything. Kanang everything dere, number one, everlasting. Number two, everything. Kanang everything dere, apil na kaani. Di man ko things, pastor. Say the things, living things ka. No, ingon ang science. So, atong hinumduman, igsoon nga, nakasabot kasi David ba? He really understand nga, Lord, kung yung tanawan ang verse, let's read verse 11, 12. Yours, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the majesty and the splendor. For everything in heaven and in earth is yours. Daghan kining word nga yours. Yours, O Lord, is the kingdom. You are exalted as head over all. 12. Wealth and honor come from you. You are the ruler of all things. In your hands are strength and power to exalt and give strength to all. Tanaw ang verse 14 kani. But who I am and who are my people that we should be able to give as generously as this? Everything comes from you and we have given you only what comes from your hand. Igsoon wa gud tay na batunan bisag usa dire. Amen. Kusog patang mayingon nga ako ni ako way imo gud. Way ato dire gud. Bisag ka ng imuhang uyab, wa di na imuha. Amen? Igsoon. Atang inumduman, igsoon, nga si Lord, ka-Lord na tanan. Unsa man, atong makabot, kabalo ko mga bataan pa mo, daghan pa mong abtan sa kinabuhi, apil po ko. But, always remember nga ang tanan nga talent na to, ang talan nga naan na to, kusog ikan gid sa Ginoo. And David really understand, nga Lord, tanan gud ni imuha. And mo ni ang time nga kanabi taong, hapit na siya matay. So, because he was the king ani nga tayma. So, ani nga tayma, maalam na siya, last word niya. No? Kung usa ka papa or usa ka lulo, hapit nang mamatay, enak, palagog tawag sa kinamanghuran o kinamagulangan be. No? Ikaw magulang, imo tong mga kalubihan. No? Nga tulo ka hektarya. O niya, ikaw po pinaka sunod, imo tong mga kuan, mga kanding, mga mananap. Unya kay di man pinangga tong pinakamanghuran. Imoraning kubak na ko. More na inheritance no nga wa mata matud pang kuan nga gusto nang doktor si. Mo ko na inheritance nga walay kuan ba kontrata. Hey, anyway, wa sila malipay oi. Okay, praise God. So, igsoon, balik ta sa topic. Nga ani nga tayma David was giving his last word. And kanabang, iyang gisulti sa iyang mga katawahan nga, ang musunod na ko nga mag-rule ani is ang akong manghod, ang akong anak, nga si Solomon. And kung yung tanawon ang verse 29, ingon dito, dili pa siya experiensado. Batanon pa man. Unya, disturbo po din kasing kasing kay daghan kay mga chicks, kay batanon pa ba siya ani nga tayo ma? Pabantay ka? No, so, igsoon, gignan niya si ang iyang katauhan, tawag niya mga leaders, governors, mga satraps, and iyang giignan nga, ingani. Kinahanglan mong iuli ninyo ang tanang kadungganan sa Ginoo. Kung yung tanawon, ang chapter 29, yung makita din nga, the people give whatever nga mahatag nila dito sa temple. Kung yung makita din nga, naghatag sila o kaning mga gold, mga silver, mga plata, with their kanabitang ilang kaugalingong intention nga muhatag yun. No? And money ang kaning these two E are enough igsoon nga rason nga nung we need to worship the Lord every day. Why we worship? I mean, nga nung kinahanglan nga ang atong pagkinabuhi sa matag adlaw simbahon gid si Lord. Amen? So number three igsoon, ingon dere David, love the Lord. Verse 18, let's read. Verse 18.
Mo niyang usa sa iyang gi kanang prayer niya, O Lord God of our father Abraham, Isaac and Israel, keep this desire in the hearts of your people forever and keep their hearts loyal to you. Sa Bisaya ani so ningon dereng Bisaya nindot kay ang version sa Bisaya. Ingon siya, O Ginoo nga Dios, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob nga among mga katigulangan, himua nga magpabilin ang maong tinguha diha sa kasing-kasing sa imong katawhan ug tabangi sila sa paghigugma kanimo. Tabangi sila sa paghigugma kanimo. Mo ni rason igsoon, morgi ni pinakadakong rason nga nang masimba nato si Lord everyday. Ingon ang Corinthians, whatever you do it for the glory of the Lord. Sa imong pagkaon, sa imong pag-inom, pasalamati ang Dios. Nga naman, tungod kay, mo ni ang tuyo, nganong natawa ka. Dili ra tuyo ni mo nga, mag-skwila ka, trabaho ka, after patay. Kasagaran mo, ugo kong evangelism, kanong na ginakong ingon yung kasagaran standard sa kalibutan. Trago-skwila, makaskwila na, after school, ay makaskwila na, after school, makatrabaho, and then makaitigo mong kwarta, and then minyo, after patay, and then asa naman sunod? No? So, makita na ito, igsoon nga, kanabitaong, you are here in this world, nga dunay dako kayong tuyo, yud si Lord. And dapat ikaw nga batanaon, ikaw nga tao, kabalo yud ka on si tuyo, nga nung naka din eh. Amen? O sa'yo makalimuta, tungod kay natabunan tas mga butang nga makadistract sa tua. Amen? Kabalo kong lain-lain ang distraction nato. Na uban madistract sa iyang tapad, uban madistract sa media, madistract sa kuan, daghan, no? And always remember so on nga mabatunan lang ang gitawag nga worship every day or worship is a lifestyle when you really love the Lord. Amen. Ingon siya, Ginoo, tabangi sila. Yang pag-ampo ngadto sa mga tawhan sa Israel, nga mahigugma sila. Because si David mismo, kabalo si David, nga, kabalo si David, o kabalo si Lord, nga ang iyang heart, dito gid si Ginoo. Amen? Pwede ba nga itong pakakan si Lord? Mura magseryoso mo kayo. Hallelujah. Ingon si Martin Luther Igson nga ang pulong sa Ginoo is mura kuno og prutasan. Inig adto niya ginayugyug niya ang mga kahoy. Every time nga mabasa siya sa mga pulong ginayugyug niya ang punuan nga mao ang pulong sa Ginoo. And ingon siya dito, daghan kong mga nakuha pud ginagmay sukad sa kuha nga pagpangalagad sa Ginoo. Sa tong kinabuhi Igson, kabalo mo nga we are like naghimog vlog sa kinabuhi. Kanang gikan sa imong pagkabata, sa imong pagkabatan-on, sa imong pagkatigulang, nag-compile kag mga video sukad sa imong ginabuhat. Tago man to or dili. And then ang final nga paghatag na sa kuan atus mga tubang na kas Ginoo. Kabalo mo say pinakalain lang ay pinakasubo kay mamaladungan because pag kaning nga video dili kaning imong kaning life is dili nimo ma-edit. Kung imuhang, kanabang, o magama kag vlog, o magama kag video, imong ma-edit raman, naghang klaseng editor nga mga application. But, ang kinabuhi na ito, di na pwede ma-edit. Katong mga sayop ni mong mga nabuhat, sa una, mga decision ni mong nabuhat, di na pwede. No? That's why, as a young people, we need to really, kanabitang atong huna-hunaon, think first before you talk, think before you walk, think before you do. Amen? Dili kay ditsu-ditsu ra, harab-harab siya ngayong buhaton dito, ingana, and then ang pag-abot dito, lamanuhon kas pagmahay, ayo pa unta, may pa. No? So muna nga, kani ang time nga, these three reason, nagpakita nga, David was walking in worship. Number one reason, kabalo si David nga ang iyang Diyos nga gilagaran is everlasting. Kung dili gud ka kaila sa Ginoo nga kanang bitang kanang pagpangalagad ni Lord tapaw tilaw gamay dere tilaw sa kalibutan tilaw sa Ginoo wa good and
dapat masayod kay igsoon nang wala nang laing rason gyud. You need to spend time ni Lord. Kanang time ra nga ikaw ug ang Ginoo. Sayon kay mo saka kamot, sayon kay mo pakpak, samot nang nay magdayeg dire. Hallelujah igsoon sa katas kamot. But kung ikaw na usa, mo ni tinuod gyud. So alas 8 sayo pa. Ang si mo man dire oras. Okay, Psalm 73 verse 2 to 7. Okay, na mo? I want you to open your Bible. Kung wala may Bible, you can just read here in the projector. Because importante kaya gisuon nga ato kung masabtag ayo ang pulong sa Ginoo. Amen? Psalms 73 verse 2. Let's read all together. But as for me, my feet had almost slept. I had nearly lost my foothold. Verse 3. For I envied the arrogant when I saw the prosperity of the wicked. Moni ang time igsoon where David was kanang pagkita niya sa mga tao na pandol siya, kapoy na kayo siya, disapit na siyang malayo sa Ginoo. But kabalo mo si pinakamaisingan ng verse. In verse 17, list tanawa, till I entered the sanctuary of God, then I understood their final destiny. Bisag asa ka mo adto batan-on sa kalibutan, gawas, lipay-lipay dito, you will not understand the true meaning of life kung wala gyud ka muduol sa sanctuary nga mao si Lord. Amen. Mo nang adahan kay mga tawo ron, they find their purpose in media, they find their purpose in their loved ones, they find their purpose sa ilang pagpaningkamot, ingana. But kabalo mo si pinaka-amazing dere. Ingon sa dere nga, Lord, kapit nang mabakslide. Lord, kapoy na ko sa pagpangalagad. Na yung mga punto sa time ni David, nga aning nga time ah. But kabalo mo si pinaka-amazing, because of this word, till I entered the sanctuary of God. Until I entered God's sanctuary, then I understood their destiny. You are in the sanctuary of the Lord. Nakastemplo sa Ginoo. Kabalo ba kayo sa ano, wala na yung pinakalami kayong dapit kanang na ang presensya ni Lord. Diya ka kana bitawong every time na understand ako igsoon nga di gyud dali mang pastor. It's siguro some of you ingon mo sayon kayo nga muwali, sayon naman na ingana. But kanang ikaw na gyud bitaw, diha gyud nimo matry imong kaugalingon nga hallelujah Lord, praise God. Dirhi ra gyud ko nimo mali makapalipay, mapuno ra gyud ko nimo. Nay mga times nga sa tong pagpangalagad sa walk nato sa pagpangalagad sa Ginoo, ma-down ka, kapuyan ka. And I don't know unsa inyong lakaw sa Ginoo because we have different lifestyle every day. Uban diri yung bakod la siguro cellphone dayon. Uban diri bakod dayon, trabaho dayon. And wala ka maka-enter sa sanctuary. Problema gyud na kayo. Muna nga every time maka-encounter problema di ka kabalo musulbad. Every time nga nay mga pressure sa kinabuhi, matarantar ka dayon. Di ka kabalo unsay buhaton. And magpatabang na ka sa imong sigatawo, ingani-ingani. Because, unsay kulang, pag-enter na ito sa sanctuary. I'm not speaking literal nga sanctuary, ka-building. But that sanctuary is the presence of the Lord. Amen? Siguro, wak pa kami sulod dari, ingani lang ka itong kag-invite ka, or gusto kang makita magkapag-upong dagway. No? And, I will tell you batan-on, walay satisfaction dito sa kalibutan. Last Wednesday, nag-series me dito sa church o contentment. And number one reason nga nung makontento ang tao. Because every stuff here in this world will cannot produce satisfaction. Wala gyoy makatagbaw sa kalibutan. Butang, ingon ang pindidro, nga tunawon raon niya sa umaabot ka ng mga nakita sa mga mata. Because the only thing nga makatagbaw sa tuhig saon si Lord, ragyod. And I said to the worship team, please practice in yung kanta nga
sanctuary because every time I wake up, akong pagkantaho, padunggon ng awit, and every time I hear that word, anak ko nga, Lord, prepare me always as your sanctuary. You are the sanctuary ni Lord. Si Lord, kanunay siyang nagpaabot, gusto siyang, kanunay, mura tag Israel. Kung yung tanaw ng Hosea, Book of Hosea, you can read there nga, iyang giignan ang Israel, nga, I provided you olive. Ako nang gihatag tanan, bisag unsa, but, sige, ragyapon kag palayo, nako, naunsa man kaunsa may problema ni mo. No? Igsoon, dili mahimong insakto ang kinabuhi ni mo. Once nga dili na mo ipainsakto ang imong relasyon ni mo sa Ginoo. And, money, hinumdumi, igsoon, every day of your life, kasagaran gyud diri sa kalibutan, ang nagmold na to, kabalo mo, media. And, we cannot, dili na to mabasol ng mga ginikanan, nga, anong naghihikog man itong bataa? Dili na nila sayop. Dili po na sayop sa mga teacher. Dili po na sayop sa ilaha. But that is, ang sayop, ana, is ang media nga ilang nakita. Young people nowadays arise, ginamold sila sa gitawag ng social media. And even, basic ikaw gani nga nakaroon naglingkod. Every time nga mag-uho ka sa church, grabe, pastor, malipay, praise God, naan siya. Lipay, siyempre mga pastor, madasig in me. But, si Lord nakita sa kasing-kasing na to, mga God, ang mas makapalipay na to is kanang presence ragun ni Lord. Amen? And, I encourage you everyone, tagadista ka nga dapit, asa ka nga panimalay na butang. Maybe you are struggling right now sa sala, yun. Enter in the sanctuary. Lord, kapoy na ko kayo, ingon si David. Hapit na ko ma-slip down, hapit nang ma-backslide sa pagpangalagad, Ginoo. But till I entered in the sanctuary, nasinati na ko si Lord. Kumusta man ang love na to ni Lord? David, love niya si Lord. Ingon siya dito nga, O Diyos, akong mga pag-ampo, nga ang ilang mga kasing-kasing mahigugma dihaanin mo. Ang atong love ni Lord tapaw-tapaw lang, dili gid mahitabo nga ang atong pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, makita ang gitawag nga pagsimba nga lifestyle. This is really a small preaching, but I hope nga kini makasabot gitang tanan. No, wala ay makatagbaw sa tuwa kung dili ang sanctuary na gid ni Lord. Amen. Can you close your eyes? Let's go to the sanctuary of the Lord. Imong kasing-kasing karon, mo na'y gusto ni Lord nga bisitaon. Ako nang agimingaw nako sa James F. System Limhungko where we gather as young people. And this is the timing, so on. You are the sanctuary of the Lord. The song said, Lord, prepare me to be your sanctuary. See, Prophet said, who said, the year 2020, it's the year of preparation. And kumusta man ka, gaunsa man ka sa time nga sa quarantine? Unsa man ang imong gibuhat? Are you preparing yourself sa incoming pagbalik sa Ginoo? Tingali, ikapoy na ka karon. Tingali, ihaguan na ka sa pagpangalagad ni Lord. Wala lang makita sa imong leader. But David said, till I came, till I entered in the sanctuary of the Lord. Lord, prepare me. If you want to stand up, you can stand up. If you want to cry out to the Lord, you can cry out to the Lord. Simba siya, worship Him. David said in His word, he worshiped the Lord in the midst of the assembly. Lord, we are your sanctuary. We are your temple. Ingon ka sa imong mga pulong nga ang mukupa sa maong templo, imo usab nga balag pagalaglagon. But Lord, here we are.
namong ipaayo, O Diyos, ang among mga templo, ang among mga sanctuary. Lord, we want this generation. Kadaghan pang mga batan-on, O Diyos, nga matarong ang among kasing-kasing sa diha, Ginoong. Magkinabuhin kami adlaw-adlaw. Kita kakaayo, Lord, sa adlaw-adlaw na among magkinabuhin. Kung ang among worship, ay among lifestyle is worship pagyod. Tabangin mi, Lord, nga mahigugman ni mong pag-ayo. Tabangin mi, Lord, nga masabda na mong that you are everlasting God. Masabda na mong Ginoo that you are the owner of everything, Lord. Masailu kami sa mga igayon nga kapi kayo mga muangkon sa mga butang adi na yung mga pure and holy. Worship the Lord. Sanctuary for you. Lord, prepare me. Lord, prepare me. Prepare these young people, God, to be your sanctuary. Pure and holy, tried and true. A living sanctuary for you. Lord, prepare me. Lord, prepare me to be your sanctuary, pure and holy, tried and true with thanksgiving. This is the time where God give us the privilege. Gitagantas kay gayunan sa Ginoo igsuon nga musimba kaniya. Ayo ingon nga batan-on pa ka. Taas pa ang imong kinabuhi because we don't know anus ako to bang atong kinabuhi. Ayo ingon nga maninuod ra ko sa pagsimba sa Ginoo sa panahon nga tigulang nako, sa panahon nga na-accomplish na nako ang akong mga pangandoy igsuon. You don't know. You are not the owner of your life. Dili ikaw tag-iya sa imong kinabuhi. He is our God, nga everlasting. Simbahan siya ninitakna sa kagabion. Spend time. Focus sa Ginoo. So, maybe dunay batanon karon nga nagapos sa Dios. I pray in the name of Jesus. In the name of Jesus, nga imuhang gahom o Dios, imuhang ipadagay dai sa matag usa nga kinabuhi. Make us pure. Make us holy, Lord, by your grace and mercy. Hallelujah. Ang tinuod, Lord, ng sanctuary kami yun. The government na stop ang mga panagtigaw. But Lord, huwag kami stop o pagpamuhat, Ginoo. Aniya kami, mga batanon, we stand in the gap. Sa among mga Ginoo, mga kinabuhi sa among pamilya. Lord, make us your sanctuary. Sanctuary, Ginoo nga. Angay, O Diyos. Angay, O Diyos, yung mga tubangan. You know us. Nakabalugid kag-ayon sa mga Ginoo. Sa mga panahon nga kapuyan, may maybe dunay kinabuhi karon, dunay batanon karon, Lord nga. Gani, kabalik. Nag-ilaw-tilaw sa butang sa sala. I pray in the name of Jesus that you will make us a pure sanctuary. Tingali naman doon na may mga nakabuhat o sala kakapakyas, Ginoo. But Lord, our failure is not the final. Because every time we come in your house, sa matag panahon, Ginoo, nga muduol kami diha sa imong panimalay. Ang imuhang gugma may mugakos namo, ang imong grasya mo ay muhatag ka namo sa kusog na makapadayon magkinaunsa man ang kinabuhi, Ginoo. Salamat kayo, Ginoo, nga imong i-preserve ning mga batanuna.
Imong i-preserve ni Ginoo as they continue to walk in you. Imong i-preserve ang ilang mga kinabuhi nga mahimong pure, nga mahimong worthy diya sa imong atubangon. Lord, ayutuya taguti nga ang media mao'y mag-mold na mo, kundi ang imong mga pulong o Diyos mao'y magpatlong na mo, maghulma sa unsame. Ang yawa maghihinumdom na mo usahay sa mga kapakyasan nga nabuhat na mo kagahapon. But salamat, Lord, nga na ang imong mga pulong nga always nag-remind sa matag-usa ka na mo. Lord, touch every heart of these young people. Every heart, every sanctuary nga naani, in the name of Jesus, nga matag-usan nilang kinabuhi. So every time, Lord, nga maglakaw sila adlaw-adlaw, their lifestyle is worship like David. Salamat, Lord, nga among mga kinabuhi, Ginoo. Mahimog yung tinood niya sa mga tubangan. Sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for Lord. Walay mo gawas aning gapita, Ginoo. Dili ni mo pasination sa imo hanggakos. Dili ni mo pasination sa imo wagbuwat, Ginoo. Wala lagay lami nga dapit mao ang imuhang presensya. Wala lagay pinakanindot nga lugar o Dios sa diyang ilalom media sa imong pako, Ginoo. Blessed are those who walk in the assembly of the righteous. Sama sila sa mga tanom nga nagtubo daplin sa sapa. Kansang mga dahon dili mga laya, ug sa tanan nilang pagabuhaton sila magmalampuson. Lord, imong pangandoy ang among mga kinabuhi, Ginoo, mahimong pure, mahimong mabungahon, Diyos. Mahimong tinuod kanunay diya nimo. Lord, sa matag panahon, matag bulan nga mulabay, daghan ming madunggan sa kalibutan, Ginoo. Mga naghikog, mga batanon nga nawala sa ilahang mga dalan. And Lord, we want, Lord, to be a guider. Gusto namo nga mahimo ming giya o Diyos sa mga umaabot ng mga batanon nga nagtubo pa. Salamat, Lord. Ang imong mga pulong tinuod o Diyos, nga kanunay naghatag ka namo sa kalikod, na may mga igayon nga mabati namo ang kaugas pagpangalagad. But Lord, every time we enter in your sanctuary, every time, Lord, we enter me sa imuhang presensya, og mugakos media sa imong mga pulong, dunay pag-ligon nga imong giyatag na mo, Ginoo. Lord, bisita ang matagkasing-kasing nining orasa. Even Lord, for those two people who is watching right now on a live stream, in the name of Jesus, Father God, we
buhat mo abot usab sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Generation, our generation. Paniyaan nga mong mga kasing-kasing among gitugian diha kanimo. Lord, daghan naming nakita, God, that you use this organization, this Jam SFC. You use this Jam SFC, Lord, sa pagbag-os mga kinabuhi sa mga batanod. Walay makapahunog sa among pagsulod sa imong sanctuary, Lord. I declare, God, nga kini nga organization, this Jam SFC, padayon Ginoo nga magapanglihok. Sa padayon nga magsimba kami diha kanimo, padayon ang imuhang agahom nga magtandog, magapambuat. Continue to encourage all these young people, ang mga pastors, Lord. Salamat nga padayon kang maglig-on sa ilang mga kinabuhi. Salamat, Lord. Kataliwala, Ginoo, sa panghitabo, sa palibot, sa kalibutan. Di may musugot nga ang kalibutan may muhulma sa unsami. Di may musugot nga ang sala may magbutang sa unsay ngalan namo. Kung dili, Lord, amo kanunay hinumduman nga ang imong mga pulong mo'y tinuod namong magsulti kung unsa mi Ginoo. Ang imong mga pulong mo'y tinuod nga magsulti kung kami gawas nun. Ang imong mga pulong mo'y magpikpik sa among mga abaga, maghatag ukusog sa among mga tuhod sa panahon nga mabati mi kagapoy. Salamat, Lord, nga ang matag kasimbahanan, ang tanang mga kabatanunan, their desires, diha nimo Ginoo, dili gid magpabilin o Dios nga uga, kung dili magpabiling utom o guhaw diha nimo. Lord, as the prayer of David also, I pray nga ang matag usa ka namo Ginoo nga mahimong loyal diha usab. We commit ourselves, O God, nining takna sa kagabion nga agikan karon hangtod sa among katapusang gininhawa o Dios sama ni David. Amo kang mapataas. Amo kang mabaya, O Ginoo. Salamat, O Diyos. Akong giyang yung tangan sa pagpanindog. Sa Igsoon, let's worship the Lord. Kutob sa unsay nasa imong kasing-kasing karon. Express that sa Ginoo. Express sa Ginoo sa ang imuhang gustong isulti sa Ginoo. Don't mind your neighbor. Sulti siya. Pasalamati siya. Igna siya. Thank you, Lord. Worship. Gikan sa imong kasing-kasing. Agpangsimba is gikan sa kasing-kasing nato. This is not from the one who lead. That is not from anyone. But that is from you. You are His sanctuary.
As we continue to walk in you, God. Salamat nga, ikaw ang Diyos may among kalikod. Your word said, for the joy of the Lord is our strength. Salamat nga, sa diha Ginoong among enter me sa imong sanctuary. Sa diha mo enter kami ilalom sa imuhang presensya, Ginoo. Doon nami maangkon nga kusog. Doon nami mabatunan nga kalikod diha nimo. Ang kusog namo dili magbase sa among pagkabatan-on. Tungod kay bisan batan-on mi Ginoo do naghihigayon nga kapuyan mi maluya mi. Thank you Lord nga sa gihapon diha nimo may kusog kami kalig-on nga mapadayon. Hallelujah. Buang tanan. Kibuhat mo ang langit. Huwag ang yuta. Ay, uli ang para lang yun sa Diyos. Ding kalibutan, tinubutan ka. Huwag ang kinabuhi, gasagikan kanimo. Kanimo ang tanan, gibuhat mo ang langit o ang yuta. Panabutang ning kalibutan, tinubutan ka. Huwag ang kinabuhi, gasagikan kanimo. Patas imong pagpasalamat sa Dios. Ka o Dios, amahan. Pasidunggan ang imong ngalan, amahan. Pasidunggan ang ngalan mo. Pasalamatan ka o Dios, amahan. Sa tanang butang, sa tanang butang nga nabuhat mo. Huwag himaya, kanimo ang tanan. Once again, pasalamatan ka, O Diyos. Pasalamatan ka, O Diyos. Huwag ang ipataas ng taknas sa kagabion, Ginoo. Pasidungan, tungod, Lord, sa imong ihimo, sa among kinabuhi. Pasalamatan ka, O Diyos, amahan. Sa tanang butang na nabuhat mo, balikan ka sa dungog o himaya. Kanimo ang tanan. Balikan ka sa dungog. Balikan ka sa dungog, huwag himaya, kanimo ang for the last time, balikan ka sa dungog. Balikan ka sa dungog, huwag himaya, kanimo. Kanimo ang tanan, Lord. Ang tanang pagpasalamat, O Diyos. Ang tanang kadungganan, Ginoo. Kanimo lang yun ang tanan. Bisag unsay mudangat, ma-accomplish na mo, Lord, sa kinabuhi. Kanimo lang yun ang tanan, ng among kusog.
ang among madawat bisag unsa nimo lang gyud ang tanan, O Dios. Salamat Lord sa kalipay nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong mga pulong nga mao'y naglig-on og nagdasig kanamo nini nga gabi-on. Mamauli mi, O Dios, nga pure nga sanctuary. Mamauli mi, Lord, nga batan-on nga ang pagadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Mahimo ng lifestyle ang worship namo diha nimo, Lord. Kung kaniadto man, ubakod mi nga kalibutan-on kaayo, I declare in the name of Jesus, kining mga batan-una, they will wake up nga kanunay ikaw ang unahon, O Diyos. We will spend time dili sa media, kung dili nimo, in the name of Jesus. God, himu ami like David. Naay mga higayon nga mo saka ang mo ang mga ulo, O Diyos, sa diha nga mo gumig pagsimba. We are proud nga dasig mi, but naay mga times nga magduko mi, magampo mi imuntang ang imong kaluoy, Ginoo. But every time, Lord, mo duol mi sa imong sanctuary, mo enter mi. Mabati na mo, Lord, ang imo ang pagdasig, O Diyos. Salamat sa kalipay. Pagpasalamat, Ginoo, among gipataas karong orasa. Bless those who are watching right now, Lord, aning live stream. Salamat, Ginoo, nga ang imo usab nga panalangin mo abot sa ilahang matagtag sa tagsa kapanimalay. Kining mga batan-una, Ginoo, sa ilang pag-eskwela, dili sila mo surrender, Lord. Sila kadunay magkuha o kusog gikan nimo. Dili sila mo surrender, magkinaunsa man unsa kalisod ang ilahang mga tulununon. Kung dili, Lord, magkuha sila kusog. Because for the joy of the Lord is our strength. We give you back all the glory in the name of Jesus Christ. Ang tanan mag-ingon. Amen and amen.